si Nina. Oh. Ilan lagi? 69. Ma, person ka ni mo? Agay! Ha? Sada na? Pag-sure ba? Agay! Di, isukod sa daw, bi? Agko naman siya. Ay, napapati na ito mo. Isukod sa gani, aron maigo ba ni mo? Tag 129 rabi ito. Be, sige na. Hindi, dagan ito ang kwarta karon 199 raman. Sige, taro nga galig sukod kung maigo ba ni mo. Ano palit ni mo? Daw, nakagnanay. Balik na. Okay, dali ka mo, baby. Agay! Ma! Itong tikani? Isaw naman ang sinina. Uy! Gitaw itong talaga. Yan, ba't na? Oh, sadakin mo. 60 mo na. Nabada kay kwarta.